Kay wala pa magyoy at tambal o bakuna batok sa COVID-19. Adunay mga sugyot aron higpita ang dili mataptan sa COVID-19 sama lang sa steam inhalation kung sa Bisaya patuob. Daghan mga doktor ang miuyon ug daghan usab ang misuporta niini. Anang report ni Faye Marie Dumamo. Sa mga social media account, nagkalalay ng suyot isip alternatibo o tradisyonal nga pagpanambal o sa naniini ang tuob. Gani girekomendar ni Konsehal Jerry Guardo ug Mr. Archival sa Cebu City Government pinagi sa resolusyon pagpahimutang og steam inhalation room sa matag isolation center. Si Dr. Elise Nicole Catalan, Sugbuanon, specialty sa public health, kinsa usa sa mga Pilipinong frontliner dito sa Singapore. Nipasidaan diya siyang social media account sa paggamit sa tuob. Iyang gipasabot nga dili igo ang tuob aron mapatay ang kagaw sa COVID-19. Dili man ko again sa tuob, but actually I post a really strong warning na dapat makibaw ang tao na adjunctive therapy ra kini good ba kay kung misinterpret sa tao na pwede ra may magtuob sa balay, hindi na may magpa-check up. Gisigundahan usab kini ni Dr. Rene Yusuf Buliser, usa ka espesyalista sa HIV medicine. Gipasabot ni Buliser nga makatabang ang tuob alang sa COVID-19 positive nga asymptomatic. Apan dili sa lisod na ang mga kaso. Basta cautious lang yun kay dili na mo apply in all stages. For the asymptomatic, 100% I will go for it. Pero sa mga medyo symptomatic, labi na naasa, gitaw na mo severe to critical, di gitaw na makalibyo, di na makatabang. Samtang usa ka doktor sa family medicine sa iyang post mihulago ay nga makatabang ang paggamit sa tuob nga makatag og relibyo sa gibati. Sa laing bahin ang Simple Share Foundation nga giduma sa banay ni Dr. Catalan in partnership sa Philippine Navy Reservist. Miluto og mga pagkaon alang sa mga apektadong komunidad sa Cebu City ug Mandaue City. Sa unang semana sa Abril hangtod na sa Mayo, nakaluto na ang Cebu Food Bank and Soup Kitchen og pagkaon alang sa kapin sa 50,000 ka mga tao. Ang mga Navy Reservists ang nangunay sa pagluto sa mga masustansya og lamiang pagkaon. I really hope na the local government would be more proactive and engaging NGOs like us and other civic groups. Kay ganahan, daghan kay ganahan well, we'll always be there for as long as we can. It will live for hangtod makaya namin. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Faye Marie Dumamo, Balitang Bisdak.